2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Semana 4 nga naguluhan ang Leon Cordero. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals ug gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug 2 mao kini ang pinadayag. Ang Roman numeral 3, 4 ug 5 mao kini ang ikaduhang pagkabahin nga nagisgot kalabot ni Kristo, ang Leon Cordero. Ang unang pagkabahin mao kini ang pinadayag. Gisgutan sa Roman numeral 1 nga dunay larawan ni Kristo ang basahon sa bugna. Ang Roman numeral 2, si Kristo ang leon sa banay ni Huda. Ang ikaduhang pagkabahin naghisgot kalabot ni Kristo, ang Leon Cordero. Gisgutan sa Roman numeral 3, si Kristo ang korderong nagtindog nga daw bag-o pa lang nga gipatay. Roman numeral 4, ang 7 ka espiritu sa Dios. Og ang Roman numeral 5, naghisgot ni Kristo, ang leon nga madaugon og ang kordero nga nagtubos. Moadto ta sa unang pagkabahin nga mao ang pinadayag. Gisgutan sa Roman numeral 1 nga dunay larawan ni Kristo ang basahon sa bugna. Ang sulod sa Roman numeral 1, larawan ni Kristo ang basahon sa bugna, usa ka hulagway ang 22 sa kapitulo ning basahona nga nagpadayag ug nagpakita ni Jesus. Bugna 1:1. Ang pinadayag ni Jesucristo nga gihatag sa Dios kaniya aron ipakita sa iyang mga ulipon ang mga butang nga mahitabo gyud sa hinanali, o gipahibalo niya kini pinaagi sa mga ilhanan, gipadala kini. Roman numeral 2, nagisgot kalabot ni Kristo ang leon sa banay ni Huda. Ang sulod sa Roman numeral 2, ania karon ni daog na ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David. Bugna 5:5, ug niingon nako ang usa sa mga ansyano, ayaw paghilak, ania karon nakadaog na ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David, aron mabuklod niya sa ingon ni Ana ang basahon, linukot og 7 ka timbre. Kini nga Roman numeral dunay 4 ka mga subpoints. Point A, simbolo ni Kristo ang leon. Nagulagway niya nga kusgag mag-away, patok sa kaaway. Ingon sa gipadayag sa Genesis 49:8-9. Point B, ang pagdaog ni Kristo naghimo niyang takos nga muabli sa basahong linukot ug sa 7 ka timbre niini. Point C, nagtimaan ang alang gamot ni David nga si Kristo ang gigikanan ni David, busag hinganlan siya ni David nga iyang ginikanan o Ginoo. Point D, isip leon sa banay ni Huda, gidaog ug gipildin ni Kristo si Satanas nga masupilon ang kaaway sa Dios, ug isip korderong nagtubos gikuha niya ang sala sa hulog nga tawo. Moadto ta sa ikaduhang pagkabahin nga mao nagisgot kalabot ni Kristo, ang Leon Cordero. Gisgutan sa Roman numeral 3, si Kristo ang korderong nagtindog nga daw bag-o pa lang gipatay. Nakita nako sa tunga-tunga sa trono ang korderong nagtindog nga daw bag-o pa lang gipatay, nga dunay 7 ka sungay ug 7 ka mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala sa tibuok yuta. Bugna 5:6, ug nakita ko sa tunga-tunga sa trono ug sa 4 ka buhing binuhat ug tunga-tunga sa mga ansyano sa ka korderong nagtindog nga daw bag-o pa lang gipatay. May 7 ka sungay ug 7 ka mata nga mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala sa tibuok yuta. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints. Point A, naitalan-awon sa mga langit sa kapitulo 5 sa nikayab na si Kristo didto. Point B, kung pagtubos ang isgutan, nilingkod si Kristo sa may tuong kamot sa Dios sa mga langit sa pagkayab niya apan kalabot sa pagtuman sa administrasyon sa Dios, nagtindog paghihapon siya sa iyang pagkayab. Point C, nagpakita ang bag-o pa lang nga gipatay nga bag-o pa lang nga gipatay ang kordero ug nga nahitabo sab ang talan-awon sa mga langit nga gipakita sa bugna 5, human gyud mukayab si Kristo sa mga langit. Point D, dunay 7 ka sungay ang Ginoo, kumpleto ang iyang pagpakig-away diha sa lihok sa Dios, alang sa pagpaniid ug pagsusi ang mga mata.
Roman numeral 4, ang pito ka espiritu sa Dios. Bugna 1:4, si Juan ngadto sa pito ka iglesia nga naa sa Asia, mainyo ang grasya ug ang kalinaw gikan niya nga mao karon ug ang mao kaniadto ug ang malabot ug gikan sa pito ka espiritu nga naa atubangan sa iyang trono. Kini nga Roman numeral dunay 5 ka mga subpoints nga nagisgod kalabot sa pito ka espiritu sa Dios. Point A, nagisgod ang bugna 1:4 sa pito ka espiritu nga naa atubangan sa iyong trono. Point B, sa Mateo 28:19 ang hanaay sa tulo sang Dios mao ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Giusab ang hanaay sa bugna 1:4 ngadto 5. Point C, sa pagsugod sa ubang mga sulat, ang Amahan ug Anak ray gisgutan. Point D, nagbuhat ang pito ka espiritu sa kaiglesiyahan, busa muswag yud kini. Ug ang point E, nagisgot kini sa panginahanglan makakita ug makasinati sa pito ka pilo nga espiritu. Kinahanglan gyud tang makakita ug makasinati sa pito ka pilo nga espiritu. Ang espiritu nga gipakusgan ang espiritu sa pagpahiuli. Roman numeral 5, si Kristo ang leon nga madaugon ug ang kordero nga nagtubos. Nag-awit sila pag-ung awit nga niingon, takos ko nga mukuha sa basahong linukot ug moabli sa mga timbre ni ini, kay gipatay ka ug gipalit nimo alang sa Dios, pinaagis sa imong dugo ang mga tawo gikan sa matagpanay ug pinulungan ug katawhan ug nasod. Bugna 5:9, nag-awit sila pag-ung awit nga niingon, takos ka nga mukuha sa basahong linukot ug moabli sa mga timbre ni ini, kay gipatay ka ug gipalit nimo alang sa Dios, pinaagi sa imong dugo ang mga tawo gikan sa matagpanay ug pinulungan ug katawhan ug nasod. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints. Naghisgot kalabot ni Kristo ang leon nga madaugon ug ang kordero nga nagtubos. Point A, bag-o ang awit dinhi kay bag-o pamang gipatay ang korderong gidayig ni ini. Point B, sa tibok universo walay takos nga moabli sa misteryo sa pamatigayon sa Dios kundi si Kristo ra, ang leon nga madaugon ug ang kordero nga nagtubos. Busa niini nga simana 4 nga naguluhan, ang leon kordero. Kini nga talamdan dunay 5 ka mga Roman numerals ug gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug 2 mao kini ang pinadayag, ug ang Roman numeral 3, 4 ug 5 mao kini naghisgot kalabot ni Kristo ang leon kordero. Taygon ang atong Ginoo.